kompleto na guys katong taga Cebu guys no. Na kung yun nga balikan na to. Mo na natin kata guys. Kandiro guys. So kag-green siya guys. So yan, sugnod na yun. Para yun siya mga tag-sugnod niya no. So tara na guys, ato na ninyo hatod sa iya. So guys, natakaran na rin sa iyang location no. Ato na ninyo hatod. Ay, hala na. Ano siya? Nipis ra ba ang kalderin? Ako, pila man ito nun? Ha? Wala, may bayad. Magkalderin na, nipis ba? Okay, right? Sumod. Nasalamat kayo. Dagko, sumod na rin. Apa ito ni? Nga, kung salamat lang yun. Gila ka pira kayo? Ginuoray mo. Ginuoray mo kay Balo. Jadi kang maka-istorya ka may? Naman siya man? Kung maraming anong naabot ka rin sa Cagayan? Abot ko doon, December. December? Oh, December 7. Anong ni lakaw ang buga dito sa inyo sa Cebu? Naamong ko problema dito, God. Problema na ako dito, paano ko dito, silusan ba? Pero taga Cebu, ga? Cebu ko na tao, pero dito ko na sa Mindanao. Punya dari sa Mindanao po? Manolo Cortez. Upo ka ni ulit sa Manolo dahil? Dito ko gikan niya, naman mo. Kan mga parinti dito. Ano po ko? Ano kita kayo mga parinti dahil sa Manolo, no? Pagumangkon. Pagumangkon? Ano sa'yo, mga apelido? Ako'y magulang, namatay naman ko. Wala na kayo. Itsuon ka rin na bilin? Isa, Cebu. Cebu. Ano ka, apelido ka ni? Munlion. Munlion? Anong mga parinti dahil sa Manolo? Sa apelido po? Ang isa, Pimentel. Ang isa, Laurel. Kung kaila gano'n nga sa Manolo, hindi ka alae ba? Wala eh. Ako'y pagumangkon dia sa Pagibali Apo ba? Isa lahi kitrabaho. Nasa Paripisco. Paripisco trabaho? Sa apelido po? Laurel. Laurel? Pangalan? Ako kakuha sa iyang tinod ngalan, pero ang angga, Kukoy. Kukoy? Lalaki? Pila edad mo ron po? Kuan. Mag-security city pero kuan mayo. Pila lang kabulan rin sa tambay? 5 na. 5 na? December, Enero, Marso, Abril. Niya makaga kuwag kaon yung pangkaon? Naman ko'y gamay pinsyo. Ay nari, pinsan na eh. Gamay. Igor lagi mga kaon yung food. Say, ba-short. Nanapoy, kuan po, naghamaloy. Okay, Matag po pagkaon. Gani kayo makipinsan na eh. Kaluyas ginoo po taon lagi. Ay, kumugis mag-antos kay sa kuan pa. Kay tiguang nimo magamit kini mo may muslan gyud. Bala ri ko lang mo ba? Lagi. At tubig yara kay kala sa. Ngayo ko di sa kuan. Sa Amarian. Amarian. Ay, makipinsan na eh, tabang-tabang. Lagi kaluya pa to sa Ginoo gid taon lagi. Kay gula gid taon wa. Wagi lisura patay gyud. Opo kay sakit ron. Wala kay ginatumar nga. Kaluya Ginoo wa man pud taon. Akong gibati ra kinirma kong kuan laktar way kusuki kas kulawas. Kini Apas mo na guro? wala dili stroke man eh. Ay na stroke lay ka na eh. Wala ka tambal ka ron. Wala no. O ito tambal kay nay resita doktor. 500 man ang adlaw. Banggi dengan Kung katidad sa tambal. Unsa nga tambala? Daghan kayo ay. Daghan to. Daghan nila. Awan na ko itik. Di lang kay mo. Balik-balik ako diri po masinday. Kuan May ka pwede mutabang ba? mangutana ba? Ang akong kuan ba PhilHealth magamit pa na eh. Saan mo gamiton ka na ba? Sa check up ka? Di. Sa panlitan ba makuan tas mako? Magamit na tanong Yung aram ko rimit-rimit. Wala makakay. Magamit ako na kasara. Nalis mo ka sa? Yan lang, makatana-tana. Sa kailan na gawa. Kay balik-balikan na sa kadre. Hindi po dahil may mo matabang ba? Lagi niya mangutana na po dahil ito. Kuan ka, pwede ba ba active ba ba ako ang PhilHealth? Dapat kay pag-ibig po.
Wag, withdraw mo na ako. Withdraw na nimo. Withdraw mo na ako. Ibig. SSS, lagi po ano. Sis. Ay mo na yung magina-pension karon. SSS din. Ya, ini kulan na rin tayo. Okay na rin, ini kulan. Okay raman, pa pisik gamay pero maalihan man ako ng plywood o karton. Okay ra, wait, lima. Hindi na time ni dire wa. Sa buwan sa Enero, pati paita ginakuha. Buwan sa Disyembre. Ano man tay? Oh, bisa-gasa ko higda niya. Ito higda ko sa minto, yuta. Huwag kang kaon. Sahay, tubig lang yun. Paita lagi. Arang lagi ng bulan lagi kan sa kuwan. Pebrero, Marso. Arang na akong kaon kay Raguki na. Pero Enero, Disyembre, wala. Kita. Kasi nga po kagalanin, kinabuhi ko na eh. Aw. Manila ko daw na, ako Oh. Manila. Narbaho ko ba? Alang ginabuhay ko sa tao lagi. Daulo kag daplin dalan. Ano na? Narbaho ko Manila. Suway lang yan pag Ginoo ba? Hindi ka makalautas pag suway sa Ginoo. Magi ka. Dabi katong yatag na ko kay mga gapon mo to na luto no. Wala na dia. Nada. Oh. O karon maluto sa siguro mo na kay nanami Aw, ko. uba pabuntag. Tung mabuntag. Kena may kanon yatag sa ang kwarja Marian, wa di murot ba? Wa di Ayo. murot dat. Niya pon anay kuan da kritik siya po nang palutuon niya sa baw. Kaya ko ang tagyan nga nanaka diri. Wa lagi wa mo kabalog sa tagiyan eh. Ha, Pero nangid ko sa kan, batay sa iluan lang ko. Bigda-higda ko sa kundres ka kilid lang kay. Wala ko gamita. Wa po kay number ba? Awa, man di pa ko kumao cellphone. Cellphone ni po no. Ako kumao ko cellphone pag kuan tawag pero text di ko. Kumao man. Ano nipis po gaming kaldero ba po? Kalderin mo na siya. Okay, okay. Nangita po kan kaldero. Ay makita kaldero lagi. Kalderin na may baligya. Maron po i-upgrade ka sa pugon. Oo, mo ko kuan karon ko. Wala lang yung upgrade ba? Lungagan man ni. Gano? Oo. Lungagan man ni siya. Saka dali ko po ng minute, sinitis. Oo. Lungagan ni ay. Ay sini. Oo. Dali ka ni mo. Everything you know is in your mind. Hindi lang dagano kayo. Sige tayo mo, una na po tayo. Salamat kayo ha. Sige tayo. Salamat. Balik-balik ako ng telepon. Salamat. Sige, salamat. Ginoor kita yung mabawas niyo, sir. Sige. Ang ganahan mo ato dere no, ato lang mo dere. Sa ganyan nga barangay ah. Luna Street ba? Luna Street. Luna Street, Barangay 19. Barangay 19 na dere. Luna Street. Ang tabangan, ano mo dere ah. So, mo to guys no, nahatag na lang ko mas gikinahanglan ni Tatay ng Leon nga kaldero. Actually ganyan nila sa kaldero. Kalderin sa kanipis pero okay naman ko no, malungagan niya po. Mapuslan man sa ang kahoy para din lang siya magngita na yung sugnod. Then ayop no, nga na makakita sa iyang parintean nga video. Ayop matabangan ninyo si Tatay. Itong namang lisay sa inyo ha. Ayun nga inyo na pong napasay ng Tatay kita siguro mo sa iyang sitwasyon ngayon. Grabe ka lisod. Matulog siya sa taplin sa dalan, iyang hapin karton lang. Lapit siya sakit ba? Na-stroke mo siya karon. Sige na tumar nga tambal 500 kuno kada adlaw iyang magasto no. Pero karon mo sa gatay kay dugan siya wala ka-take po siyang bisita kay mo lagi wala yun. Then ayaw nga may makatabang siya sa ganahan mo tabang siya. Ang yung location karon nasa Luna Street, Barangay 19. Doon siya hotel
Marian ba to? Dili ko sure guys, pero kung kita mo ning video ha, nasa video, kung familiar mo sa lugar, nara siya dito permente. O tabagin ni sa tatay kung may sa ganahan po mo tabang, i-message lang mo niyo sa akong FB page, biling og link. Then salamat guys sa pagtanaw ng video ha. O sa wala nakakita sa part 1 no, na magbiling og link yapon sa ubos. Tanawan niyo ang part 1. Then ayop dili mo makalimot og like, comment, subscribe po, share po sa aming video. O pahit po sa bell para updated mo sa tarang video na kong i-upload. Salamat guys and God bless. Peace.